Mga katupay, dito na naman ako mga katupay, oy. Aperting laaga na Diyos mananap ba. Adiyan na po ko diri oy sa Ayak Hills mga katupay, oy. Pasyalan ng mga bata mga katupay ba. Adiya po diri mananap nagsuroy-suroy na po diri karon. Abidang laaga na ning mananapa, oy. Adi mananap sa likod mga katupay, oh. Ada ko ang bas mananap, oy. Mahadlok pud ta aning mananapa ba. Mura magkapaakon sa mananapod oy angani oy. Umaipit si katupay ani karon angani oy. O di pa mga mananap diri mga katupay o daghan kay mga mananap diri ba oh. Klase-klase mga mananap din nangalab yung mga bas mga mananap angani oy. Adi ako ang apo oh, kauban ni ako karon mag-hi ka ba. Hi, hello. Ano noroy mi nga karon mga katupay oy. Di mga mananapa naginganga man ni mga mananapa mga katupay. Ni mga igsuon diri karon. Ni ako mga igsuon mga katupay naginganga man ni mga mananapa ba. Murag priming gutom siguro. Ang ani oy. Adi po do. Dara oh. Sus, puro naginganga mga katupay ba. Murag kuyawas katupay basing mapakas katupay ni karon. Ang ani oy. O di aja po yung kuyawan ko mga katupay ba kaya kita asa marigliog ni. Oy kuyawan ko oy oy. Pati sa mga katupay kay kining Aya Hills mga katupay murag wat pa jud ko ka ngari ba. Magsuroy-suroy ko din yung mga nanap ni karon. O kauban nga ako mga apo oh. Yara oh ay na oh perting ko pa sa akong apo oy na oh. Oh shout out imong papa ba to sa Canada karon ba. Dali shout out ba. Inang shout out papa. Dali. Shout out si papa. Shout out si papa ba? Ano na makatupay wag nauwag akong mga apo eh. Yara yung suro siya dito I want to run. Sa mga tupay ha kayo ang ipakita niyo mga tibok kayabok ang lugar aning Aya Hills mga tupay ba. Adi diri sa Baybay Liti City mga tupay oh. Muna ning lugar karon diri. Sa Baybay Liti City. Yan. Kay syudad man ning Baybay mga katupay. Kaya di ano mas katupay diri laag-laag na pud mananap. Ang ani oy. Dako ang ba mga tupay. Uy. Kurat ko ani ba dapat kim dako ang nga uy angan uy. Mura na ko diri kay si mapaakan nya kuan ng mananapa. Pati sa mga tupay kay pakita na ko ni tanan ng mga kitabuk ka tibukan ning Aya Hills ha. Aya Hills ha. Mana man tinuod mga tupay. Diara na ninyo diri makitaan sa Baybay Liti City mga tupay. Kasi matupay ha kasi ipakita niyo tanan kita katibukan ning Aya Hills. Diara ka ko mga apo mga tupay oh. Nagduwa-duwa sila sa playground ba. Sila ra yung duha diri ay magsabot-sabot po sila duha ay magsuon na sila mga katupay. Angani. Anindutag view mga tupay oh. Ako ipakita nito na ng kinitibukan ng Aya Hills mga tupay. Pasyalan ni diri sa Baybay Liti City mga tupay. Enjoy your view.
Ayan ang mga tupay. Kita mo na. Aya Hills mga tupay. Mo na siya pangalan ng mga tupay. Aya Hills. Sa ibabaw mga tupay ba. So na pa sa katungang nga bahagi yan yung mga tupay. Sa kapatid ito o kailangan yung mga tupay na kapatid mga tupay na sila o kung mga pagumangkon no. Ang ipirti man yung taasan ng mananap. Hindi kami dito sa baba. Kaya ako mga pagumangkon mga tupay. Giunha naman di ko ani nila oy nauwahi jud ang mananap ba. Nauwahi og sa kaag mananap. Ada raw. Ano? Simutan mo. Nice kayong view diri mga katupay oy. Manto pa tato mga katupay oh. Pinakatuktok na mga katupay ba. Nice video John. Okay ra ang tala. Pwede po tuloy mga katupay oh. Kapag Nice po kay tulay nila oy. yan na, kita ag yung Na, natin. Adi ako mga pagumangkon oh nagpicture oh. Na oh. Oh. Si John Lee. Ano? Ayan oh. Pagumangkon na ako mga katupay. Mo rin na din si mga katupay, may maglaglag sa dis katupay oy. Ang ani oy. Ara oh. Anin do sa kay view diri oy. Wala na may tao. Sige. Kay musuroy pa diri mananap. Ako ra usa diri mga katupay ba. Mas masaag ni katupay ni karon. Kuy kauban ba. Ang nice kay view mga katupay oh. Na oh, madto pa tato to mo yung mga tupay oh. Layo-layo pa to ba. O di ako na mga suga mga tupay. Nice kay diri mga tupay. Lami po diri pasyal mga tupay kung gabi eh. Kay kung adlawan ka diri pasyal mga katupay ay mga sunog yung kasi init oy perting initag yun oy kung adlawan ka mo ari diri ba alami sa kayo pag gabi ka mo suri diri kay upin man siya mga katupay naraw sa karta mga katupay oy wa nga mga katupay murag hangat-hangat og gamay ang si katupay oy murag hangat-hangat og gamay ang mananap kay sakunon man ni siya mga katupay pasaka ba pasaka wala po nice kaya po kayo mga tupay view diri oy. Now, dito mga tupay, ubos na siya mga tupay. Masaka pa ta dito. Ito pa mga tupay, ito na dito sa babaw. Dara-diri kagaya naman mga tupay. Saka ta lang ito ta. Ubanit ko ninyo mga tupay, ubanit ko eh. Ako ra usa diri ba? Ukoy kauban gibiyaan ko sa mga pagumangkon ba. Ang ani oy. Nara mga tupay, pasaka pa ni siya mga tupay. Resulta margi hanghang na sa katupay ba. Hapit-hapit na tas babaw mga tupay. Okay mga tupay na nasuga diri ka mga tupay pero tinahayaga diri. Mo ni pinakatumoy na gyud ni mga tupay ba. O dapat mga lingkuranan diri oh. Na oh. Pwede po diri mag picture mga tupay. Na banding-banding ba. O mo nilang lingkuranan ng mga tupay na oh. Nice po kadyo ilang lingkuranan oy. O dapat table po do. Tunga oh. O mo na si itsura mga tupay. Na oh. Mo na pinakaibabuan. Kinaibabuan mga tupay na. Ya karon ato na po ditong tanawon tos kinaubusan ng mga tupay. Ito mga tupay o dito tanagikan oh. Kita nito tos kana mga tupay mo na kinaubsan mga tupay. Diha migikan diha ni ning sulod ah. Ano na layo na mga tupay tos ubos na. Oh. Ubos na siya mga tupay diyan ako sa babaw. Ako ra diri usa mga tupay uy kauban ba mating. Kasi na mga mananap diri oy. Okay raw mga mananap mga tupay kay mananap ang pugko ba ang ani oy.
Dara, nindutan yan. Nice kayo diri mga katupay, oy. Oo. Nice kayong view mga katupay ba? Oh. Siguro mga katupay diha, paakyat pa na mga katupay. O pa siguro ni mahuman mga katupay, burag pa napa siguro ni lag ibutang des kinibabuan to, sugas babaw mga katupay, babaw kinibabuan. Para bukid siya mga katupay ba? Oh, mo to'y kinaubsan mga katupay to Kana diha, kana. Mo ni kinaubsan mga katupay. Okay mga katupay, munaog na tao kayo warag pirti mamingawan diri mga katupay. Ako naman sa diri. Ngani masig na mananap diri ba hanga ni oy. Maipit katupay yan kron. Majuy kauban po diri ba. Ibang ibiyaan ko sa kung mga pagumang ko mga katupay. Ana nice nasa ubos na mga katupay na. Layo na mga katupay gikan diri sa taas. Ana mga katupay munaog na oy. Munaog na ta oy. Sakto na tong pag-video na to diri kay wala na mapilayan kasakahan mga katupay. Mao na yung pinaka last nga dias kinababuan mga katupay ba. Now. Lami diri pa siya mga katupay og ganang gabi Tara mga katupay munaog na ta oy. Kaya muragwa na tao diri ba. Ako na lang diri tagaw tao diri ako ra usa ba. Nga ni oy. Ito nice kay mga katupay dito ubos Nice kayo mga tupay. Nindot kita naon ba? Nauna ko mga tupay. Kaya ko natasubos mga tupay. Ikat na ta dito sa babaw. Nice ko mga view dito mga tupay. Magkarag ko lang mga tupay. Nice ko kayo. Good po kayo lang ko lang. Hindi kayo ba? Ano yan tulay din mga tupay. Nice kayo lang tulay. Ano tadi agi karon mga tupay. Okay mga tupay mo rin Muri ka rin sa atong videos karon ba nga niyo Ayan Yan ako subos mga katupay. Amo ni siya pasyalanan ni mga katupay. Ulitin ko mga katupay. Aya Hills mga katupay. Bye bye City Leyte mga katupay. Yan ko karon ni mga katupay. Yung mga katupay, hanggang dito na lang yung videos ko. Kay medyo taas-taas na ba? Pasigtapulan na po manood ang mga mananap. Ang nga niyo Mga ito mga katupay, magkita-kita na lang sa sunod sa pag-upload na ko mga video mga katupay. Ang hinaot ko mga katupay nga, di mo mapulan ba
Angan oy. Basig pulan mo sa dagway ni katupay bisag usaw kilot ni dagway mga katupay marag yun ni oy angan ni oy. Maraming salamat sa inyong pagtanaw pagsubaybay mga katupay ha. See you again to my next vlog mga katupay. Bye bye mga katupay.